Uzama sa City, masama sa Occidental, sa nagtanaw ka nato karon ay pinaagi sa Facebook page o YouTube channel sa AONC. Kumusta mayong adlaw, Agosto 19, 2026. Para sa pinakulahing balitang asenso sa Uzama City, Distrito 2, ang sabi sa Occidental. Kini ang Uzamas Today. Alang sa mas lig-on nga agrikultura, Representative Waminal mibarug sa patas nga pag-apod-apod sa post-harvest facilities. Sa kabugat sa gasto, tabang miabot 1,700 ka mag-uma og mangingisda nakadawat sa PAPI Cash Assistance. Libreng deworming alang sa mga binuhi dalhon sa City Veterinary Office sa mga barangay sa Dakbayan. Purok kalusugan padayong gipaligon, DOH ug City Health Office Usamis nagpadayon sa serbisyong panglawas. Gikan sa kabalakang ngadto sa kahupayan, Asinso Pinoy, gipagaan ang duulan 289,000 nga bayronon sa ospital sa pamilyang Luna. Kaandam sa pagtuman sa misyon, gipaligon si Kanpi Mibsi Misamis Occidental mipailalom sa proficiency firing. Baybas sa karangan, 2 ka suspect, siko. Dazil mo tigson ang tigbalita ang mga detalye. Alang sa mas ligon nga agrikultura, Representative Waminal mibarug sa patas nga pag-apod-apod sa post-harvest facilities. Ang good news ng report. Dili lamang ang pagdugang sa mga pasilidad alang sa mga mag-uuma ang gitanaw ni Asenso Pinoy Party List Representative Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. kundili ang pagsiguro nga kinipatas nga maapod-apod husto nga madumala ug mapadayon ang benepisyo alang sa mga mag-uuma sa dugay nga panahon. Atol sa deliberasyon sa Committee on Agriculture and Food Agosto 4, 2026, mibarog si Congressman Indy Waminal alang kang Speaker Faustino Boji D. III, isip sponsor sa House Bill number 3531 o ang Post-Harvest Facility Support Act of 2025 diin iyang gipahayag ang iyang bugos ng suporta sa maong lakang samtang nangayo og klarifikasyon kabahin sa pamaagi sa pag-apod-apod ug pagdumala sa mga pasilidad. Gipangutana sa kongresista ang Department of Agriculture ug Cooperative Development Authority kon CDA kung unsa ang tukmang sukdanan nga gamiton sa pagtino sa mga benepisyaryo. Kung ibase ba kini sa gidaghanon sa mga mag-uuma, ihap sa marehistradong umahan o sa gidakon sa maektaryang rice land nga gitanuman. First of all, I just want to make it clear that I'm fully supportive of the bills under consideration. But I just have clarificatory questions, Mr. Chair, to some of our resource persons. First of all, perhaps to the DA, and maybe the CDA can also give their insight on this. You mentioned earlier that a territorial allotment of the post-harvest facilities may not be the most efficient way of distributing government resources. DA, ASEC, you in fact suggested that other forms of metrics may be used to determine the allocation and construction of rice mills and post-harvest facilities in different territories. May we ask, Mr. Chair, what specific metrics do you refer to? Like, is it a per number of hectares basis, per amount of per metric tons produced basis?
please enlighten us on the matter, Mr. Chair. Gihimo niyang pananglitan ang Misamis Occidental nga adunay gibanabanang 7,000 ka hektarya nga rice lands busay importante matud pa niya nga adunay klaro ug patas nga metrics aron masiguro nga ang paggapud-apud sa post-harvest facilities dili mahimong arbitraryo kundi matukod ngadto sa mga lugar ug sektor nga tinuod nga nanginahanglan niini. Apan labaw pa sa paghatag sa pasilidad, gipunting usab ni Kong Indy Waminal ang usa ka dakong hagit ang abilidad sa mga farmer organizations sa pagdumala ug pagmentenar niini. Iyang gipadayag ang kabalaka kung adunay igong technical ug managerial capacity ang mga farmer organizations sa pag-operate ug pagmentenar sa mga pasilidad, ilabi na sa mga lugar diin limitado pa ang kahibalo ug kapasidad sa mga benepisyaryo. Matud niya, kung adunay mga lugar nga dili paandam ang mga farmer organizations sa pagdumala sa maong mga pasilidad, mahimong hatagan og papel ang mga local government units kun LGUs isip mas lig-on nga kapilian aron masiguro nga ang mga pasilidad magpabiling magamit ug mapuslan. Now, in House Bill 3531, authored by Speaker D, he proposed that the post-harvest facilities be turned over and managed by the LGU. And I believe an LGU would have appropriate financial capacity and through their agriculturalists have the technical capacity to manage a post-harvest facility, including the rice mill therein. Because I would believe that there are a lot of areas where the beneficiary organizations would not be capable, and it would be best, as Speaker D proposed, to give it and leave it to the LGUs to manage instead. Pinaagi sa mga pangutana o klarifikasyon, gipakita ni Asenso Pinoy Party List Representative Attorney Henry Indy F. Wamanal Jr. nga ang tinuod nga tumong sa House Bill number 3531 dili lamang paghatag og post-harvest facilities apan ang pagsiguro nga kini husto ang pag-apud-apud, responsable ang pagdumala ug magpabiling mapuslanon alang sa mga mag-uma sa dugay nga panahon o sa kalakang nga nagtinguha nga mapanalipdan ang bunga sa paghago sa mga Filipino farmers gikan sa uma hangtod sa merkado. Sa kabugat sa gasto tabang miabot 1,700 ka mag-uuma ug mangingisda nakadawa sa PAFP cash assistance. Sa itong dawato ng report ni Leoncio Medalio. Sadyang misaka ang presyo sa krudo ug ban panggasto sa produksyon tungod sa epekto sa nagpadayong gubat sa Middle East. Mas mibugat ang hagit nga giatubang sa mga mag-uuma ug mangingisda kansang adlaw-adlaw nga panginabuhi nag-agad sa uma ug dagat. Apan taliwala sa moong mga hagit misidlak ang usa ka porma sa suporta alang sa sektor sa mga mag-uuma ug mangingisda. Human sa 1,700 ka kwalipikadong benepisyaryo gikan sa 51 ka barangay sa Lakbayan sa Usamis ang nakadawat og 2,325 pesos nga cash assistance matag usa ubos sa Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk nga gipagayon Agosto 14 ning tuiga sa Usamis City Gymnasium. Gitumong ang maong ayuda nga mahimong dugang nga kapanguhaan aron matabangan ang mga nagatiman sa uma o nagsalig sa kadagatan. Ilabi na sa pag-atubang sa padayon nga pagsaka sa gasto sa produksyon o krudo nga direktang nakaapekto sa ilang panginabuhi. Alang kang Florencia Inumar usa ka rice farmer nga taga Barangay Bacolod og 68 anyos nga si Filipanyo Villapas, rice farmer usab gikan sa Barangay Bañadero. Dili lamang kantidad sa kwarta ang ilang nadawat kundi usa ka hinungdan aron makapadayon sila sa ilang adlaw-adlaw nga panginabuhi. Ay, salamat. Salamat ay makatabang sa among pamilya. Dengan salamat sa suporta. O akong tabang namo na. Atol sa maong distribution, gipasiugda ni City Councilor Sancho Sani Waminal Jr., ang chairperson sa Committee on Agriculture, nga ang programa usa ka konkretong bunga sa lig-on nga relasyon og panaghiusa sulod sa Asenso team nga nagtinguha nga dili mapakyas ang mga sektor nga mao'y nag-una sa paghatag og pagkaon sa katawhan. Sa atong mga farmers o mga fisher folks, gusto lang ko mo pahinomdom kaninyo na dako kay mo og kabahin sa atong katilingban.
Kamo ang importante kaayo sa atong komunidad. Nga naman, naa kaninyo ang uma ug ang dagat. Init ug ulan gisakripisyo ninyong tanan para pagserbisyo sa atong katawhan nga naay makita kada adlaw ibabaw sa atong lamisa. Gipasalamat usab sa konsyal ang mga mag-uuma og mangingisda sa ilang walay hunong nga kakugi, paglahutay og sakripisyo nga iyang giila dili lamang isip mga benepisyaryo sa usa ka programa kundili importanteng partners sa pagtukod sa mas lig-on ug mas mauswagon nga Osamis City tungod kay sila ang nagatiman sa uma ug dagat aron adunay pagkaon nga moabot sa lamisa matag panimalay. Sa atong mga mag-uuma ug mananagat, daghang kayong salamat sa inyong kakugi, paglahutay ug sakripisyo. Kamo dili lamang beneficiaries sa usa ka programa. Kamo ang mga partners nato sa pagtukod sa mas lig-on ug mas malambuong Osamis City. Sa mas lapad nga hulagway ang pagtabang sa mag-uuma og mangingisda dili lamang paghatag og pinansyal nga suporta kundili usa-usab ka pamuhunan sa kaugmaon sa mga pamilya og sa komunidad kay kung ang mga mag-uuma og mangingisda anunay lig-on nga suporta aron makapadayon sa ilang panginabuhi, mas dako ang kahigayunan nga muuswag usab ang ilang mga pamilya o kung muuswag ang mga pamilya, musunod ang komunidad hangtod sa tibok syudad sa Osamis o probinsya sa Misamis Occidental. Mao kini ang ipasabot sa Asinso Run of Service, usa ka serbisyo nga dili lamang mutan-aw sa panginahanglan karon kundi mutindog uban sa mga tawo nga adlaw-adlaw na ningkamot aron ang pagkaon magpabiling anaa sa lamisa ug ang panginabuhi magpadayon bisan pa sa mga hagit nga moabot gikan sa gawas sa nasod. Alang sa Osamis Today, ako si Leoncio Medallo. Salamat Leoncio, libreng deworming alang sa mga binuhi dalhon sa City Veterinary Office sa mga barangay sa Dakbayan. At ang report ni Angela Kirante. Isip lakang sa pagpanalipod sa kahimsug ug kahayuhan sa mga binuhi, gitanyag sa City Veterinary Office ang libre nga deworming service alang sa mga binuhing hayop sama sa karabaw, baka, kanding ug iro nga ipahigayon sa nagkadaiyang barangay sa Dakbayan. Nagpadayon ng serbisyo Agosto 20 sa Barangay Dikuan, Agosto 27 sa Barangay Dalapang, Setyembre 3 sa Barangay Tabid, Setyembre 10 sa Barangay Balintawak, Setyembre 17 sa Barangay Kapukaw C ug Setyembre 24 sa Barangay Kugon. Gidasig ang mga tag-iya sa mga binuhi nga dili palampuso ng maong oportunidad ug dad-o ng ilang mga binuhing hayop sa gitakdang petsa, ilabi na kay prioridad sa maong serbisyo ang mga binuhi nga gikan mismo sa mga nasangpit nga barangay nga schedule sa maong adlaw. Padayon nga gipalig-on sa kanunayasan sa Osamis Administration ubos sa pagpangulo ni Mayor Attorney Sam Norman G. Fuentes, pinaagi sa City Veterinary Office ang mga programa alang sa pagpanalipo dili lamang sa kahimsog sa mga binuhi kundi usab sa kaayuhan sa ilang mga tag-iya, pamilya ug tibuok komunidad. Gihatagan usab og dakong pagtagad ang responsableng pag-atiman sa mga hayop isip mahinungdanong bahin sa pagpanalipod sa panglawas ug kaayuhan sa tibuok komunidad. Alang sa Osamis Today, ako si Angela Kirante. Salamat maya purok kalusugan padayong gipalig-on. DOH ug City Health Office o Osamis nagpadayon na sa serbisyong panglawas. Ania, si Donnie Dicena para sa report. So among pahinumduman, no, pinaagi sa purok kalusugan, mapahinumduman ang mga katawhan unsay mga maayong buhaton aron nga mamintinar ang ato ang maayong paglawas ug aron sa pag-prevent sa mga nagkalain-laing mga sakit. Hapit na makumpleto sa City Health Office o Department of Health ang 23 ka barangay sa Osamis sa 2026 nga maserbisyuhan sa purok kalusugan human kini gilusad sa DOH sa Osamis sa miaging tuig. Kagahapong adlaw, Agosto 17 nining tuiga, ang gutukan o barangay gutukan Jut mauna ang ika-19 nga barangay sa Osamis nga nahatdan sa libreng programa sa maayong panglawas. Ang purok kalusugan o sa ka programa sa DOH nga gihatod sa tugkaran sa barangay ang libreng konsultasyon ug tambal labi na sa maintenance sa hypertension. Sa seryosong mga sakit nga nagkinahanglan og laboratory, gipangunayan usab sa
CHO o DOH nga marehistro sa YAKA program sa PhilHealth. Lakip sa gikampanya sa Purok Kalusugan ang pagdasig sa mga senior citizen sa pagdawat og vaccination sa flu vaccine o pneumonia, anti-TB campaign o kampanya sa responsible pet ownership. Gumikan kay ang iro usab karon ang adunay taas nga mortality rate sa nasud. Nagpasalamat si Gutukan Jut Kapitan Dondon Neri sa kolaborasyon sa DOH o sa kanunay asin sa Usamis Administration, ilalom sa liderato karon ni Mayor Sam Fuentes nga napahimudsan sa iyang konstituente ang Purok Kalusugan program. Alang sa Usamis Today, Adoni Dicina reporting. Salamat doon, igikan na sa kabalaka ang ngadto sa kahupayan na Senso Pinoy gipagaan ang iduulan 289,000 nga bayro nun sa ospital sa Pamilya Luna. Para sa Senso Pinoy Medical Assistance Program update, ibalik si Angela Kirante. Luyo sa matag bayro nun sa hospital, adunay usa ka pamilya nga nagatubang sa kahadlok pagduwa-duha og pangutana kung asa makapangita og igong kantidad. Sama sa pamilya ni Henry Lindo Luna, usa ka pasyenteng na-admit sa Davao Medical School Foundation Hospital sa Medical School Drive, Bahada, Davao City. Sa testimonya ni Henrich Serna Luna, 34 anyos ug lumulupyo sa Barangay 4 na Sipit, Agusan del Sur, iyang gibutyag ang lisud nga kahimtang nga ilang giatubang human masuta nga adunay renal mass sa left kidney sa iyang amahan nga nagkinahanglan og operasyon og nephrectomy o hingpit nga pagtangtang sa wala niya nga kidney. Dugang pa niini na-diagnose usab ang iyang 69 anyos nga amahan og pleural effusion di nadunay tubig palibot sa iyang baga. Ginawa ko itong video na to para magpasalamat sa Senso Pinoy at sa lahat ng naging instrumento para matulungan ang aming pamilya sa isang napakahirap na sitwasyon. Ayon ang father ko sa Davao Medical School Foundation. Nakitaan kasi ng mass sa kanyang left kidney at kinakailangan siyang sumailalim sa nephrectomy or total removal of his left kidney. Nagkaroon din siya ng pleural infusion o ang pagkakaroon ng tubig sa kanyang baga. Dili lamang ang kahimtang sa panglawas sa ilang amahan ang gikabalakan sa pamilya Luna, kundi usab ang posibleng dakong kantidad nga ilang kinahanglanon alang sa pagpa-ospital ug operasyon. Alam naman natin na pag na-ospital, lalo na sa private, ay napakamahal. Karamihan ang mga pasyente, ang iniisip dapat ay kung paano gumaling sa sakit at makarecover. Ang nagpapahirap pa ay kung paano mo babayaran ang napakalaking bayarin sa hospital. Kaya sa dakong bayronon nga ilang giatubang, miduol si Henrich sa Senso Pinoy Party List aron mangayog pinansyal nga tabang ug tungod sa iyang walay pagduwa-duwa nga pagdangop, hingpit nga giabaga sa Senso Pinoy ang 288,966 pesos and 32 centavos nga exist bill sa iyang amahan. Usa ka dakong tabang nga nakapahupay sa pinansyal nga kabugat nga gidala sa pamilya Luna. Niini mapasalamaton nga gipahayag ni Henrich ang iyang kinasingkasing nga pagpasalamat ngadto kang Senso Pinoy representative Attorney Henry NDF Wamanol Jr. Alang kang Henrich, ang maong tabang dili lamang usa ka kantidad nga nasulat sa dokumento, kundi usa ka kahupayan nga nakapaminos sa kabalaka sa ilang pamilya ug nakahatag kanila og higayon nga mas makapokus sa mas mililon pa kaysa kwarta ang pagpaayo ug luwas nga pag-uli sa iyang amahan ngadto sa ilang panimalay. Makalaking tulong para sa amin nang dumating ang tulong mula sa Senso Pinoy. Taos puso akong nagpapasalamat kay Kong Andy Waminal sa Senso Pinoy para pag-grant sa amin ng 288,000 para sa aming hospital bill. Hindi lang ito basta halaga ng pera sa amin. Ito ay naging pag-asa. Ito ay tulong na nagbigay sa amin ng pagkakataong makalabas sa hospital at makauwi kasama ang aming ama. Naniniwala ako na ginamit ng Panginoon ang Senso Pinoy at si Kong Andy Waminal bilang instrumento para matulungan kami sa panahon ng aming pangangailangan. Nagmula sa aming buong pamilya, maraming salamat Senso Pinoy. Maraming salamat Kong Andy Waminal. Sana po ay mas marami pa kayong matulungan na mga nangangailangan. Daghang salamat Senso Pinoy! Discharge na ni! Thank you! Thank you! Asahan mo, makakasama mo sa pag-unlad. Senso. Alang sa Usamis Today, ako si Angela Kirante. Salamat me kaandam sa pagtuman sa misyon gipaligon. 2nd PMFC Misamis Occidental gipailalom sa proficiency of firing. Glenn Ray Tuluna alang sa Maritalye.
May pailalom na doon naglabay nga adlaw ang mga personahe gikan sa 2nd Provincial Mobile Force Company sikat PMFC Misamis Occidental ug sa pagpangulo ni Police Lieutenant Colonel Jenrid C. Hilota sa usa ka Philippine National Police sa proficiency firing isip kabahin sa ilahang marksmanship ug operational readiness evaluation. Ang proficiency firing usa ka importante nga kalihukan sa PNP aron nga masuta ug mapalambo ang kahibalo, katugma o gaandam sa mga pulis sa husto ug luwas nga pagdala o paggamit sa ilang service firearms, labi na sa mga sitwasyon nga nagkinahanglan og tukmang aksyon. Dili lamang kini usa kapag sukod sa ilang shooting skills kundi usa sab kini ka regular nga refresher ug readiness activity aron nga mapadayon ang disiplina, safety procedures sa proper handling ug pagsunod sa standard operating procedures sa paggamit sa armas. Atol sa interview sa mga sakop sa media, gipasiugda ni Police Lieutenant Colonel Hilot nga importante ang mga kalihukan aron nga kanunay nga andam ang mga personel ug dili makalimot sa mga importanteng lakang sa usong pagdala, pagdumala ug paggamit sa ilang mga armas. Ito makita karon ang trupa sa 2nd PMFC nga magpahigayon o proficiency firing. Ato ning gi-schedule karon aron ma-prepare na to ang atong mga personnel sa 2nd PMFC sa part ni siya sa muang operational preparedness nga ang atong trupa lalo nilang ma-familiarize ang ilang armas o dili na sila makurat sa pagbuto kay do anad din sila ubuto-buto pero kanang bitong sa gidugayon na nga wala na makadungog og buto. Lagi mga tendencies nga makurat ng atong trupa. So this is part of nagpadayon nga training sa ato ang tropa sa 2nd PMFC. Daghan kayong salamat mga partner, mga igsoon nato sa media sa inyong suporta sa 2nd PMFC. Sir, pila ka adlaw atong training? Kaning atong training sir, one day ni siya sir, one day. Pila ka personnel ang expected? Tanan gid nga personnel sa 2nd PMFC sir ang mandato nga mo join, mo participate ani nga proficiency firing. Thank you sir. O sa dili pa ko malimot, ako magpasalamat sa kang Sir Pares Carpio o sa TAPS sa pag hatag kanamong higayon nga makahimo kami paggamit diri sa firing range. Dugang pa niya, pinaagi sa kanunay nga practice ug evaluation mas mapalig-on ang confidence, disiplina ug operational preparedness sa mga pulis sa pagtubag sa ilang katungdanan ug responsibilidad sa pagpanalipod sa katawhan. Sa katapusan, nagpasalamat usab siya ngadto ni Mr. Pares Carpio ug sa TAPS tungod sa pagpagamit sa ilang firing range. Alang sa Uzamis Today, kini si Glenn Payruluna. Bypass sa Karangan, duha ka suspek sikop. Alang sa police report, nibalik sa Leon Chumidalio. Duha ka gingong street level individuals kon SLI ang nasikop sa gipagayong drug bypass operation sa mga operatiba sa Usamin City Police Station alas 3:30 sa hapon, Agosto 18 ning tuiga sa may Karangan Lodge, Purok 1, Barangay Karangan, Usamin City. Ang mga nasikop mao usa ka 58 anyos nga lalaki nga naila sa alias Bugoy ug usa ka 34 anyos nga babae nga naila sa alias Ina nga parehong walay trabaho o residente sa Barangay Gango ning Dakbayan. Sa pagbani search sa lalaking suspect, nasakmit gikan sa iyang posisyon ang 5 ka sachet sa gituang illegal nga droga, cellphone, 15 ka rolled aluminum foil, 2 ka disposable lighter, 2 ka improvised aluminum needle, 1 ka rolled aluminum foil nga gigamit isip toter, 1 ka aluminum foil nga adunay residue sa gituang shabu nga mao'y gihimong panel o imbudo, o 1 ka coin force nga mao'y gisudlan sa mga nakumpiskang illegal nga droga. Narecover usab ang 1 ka sachet sa gituang illegal nga droga nga napalit sa poster buyer, lakip ang 500 pesos nga bypass money nga gigamit atol sa transaksyon.
Samtang nakumpiskar usab gikan sa posisyon sa babaeng suspek atol sa maong operasyon ang duha ka sasi sa gituwang illegal nga droga ug usa ka cellphone. Gisaksyan ang body search ni Barangay Karangan Kagawad Marites Kagapi uban ang mga membro sa local media. Ang maong operasyon ng Panguluan mismo sa OIC Chief of Police sa Osamis City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Mark Green Lagora kaabag ang Sikan Provincial Mobile Force Company kung Sikan PMFC o 100 Sikan Maneuver Company sa Regional Mobile Force Battalion 10. Di banabana nga mungkabat sa 2 ka gramo ang kinatibuk-ang libugaton sa mga nakumpiskang gituang shabu nga adunay standard drug price nga mobalor og 13,600 pesos. Ang 2 ka suspek ana karon sa kustudiya sa Osamis City Police Station alang sa tukmang pagpasaka og kaso bato kanila nga mao ang paglapas sa Section 5 o Section 11 sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kini nga kalampusan sa lokal nga kapulisan nagpakita sa padayon og mas lig-on nga paningkamot sa pagpalig-on sa kampanya batok illegal nga droga og pagpugong sa pagkailap niini uban sa padayon nga suporta sa kanunay asenso sa amin sa administration ubos sa liderato ni Mayor Sam Norman J. Puentes aron ang hulga sa illegal nga droga mapugnan og ang kahusay og kalinaw sa dakbayan mapanalipdan. Alang sa Osamis Today, ako si Leoncio Medallo. Salamat Leoncio ang Osamis Today. Hatod ka natin nga serbisyo publiko sa kanunay asenso Osamis Administration. Pinaagi sa asenso Osamis News Channel, ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Sam Norman G. Fuentes. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages. Sam Norman Fuentes, Attorney Indy Wominal, kung Ando Wominal o asenso Osamis News Channel. And please subscribe to the official AONC YouTube channel sa ngalan sa kitibukang AONC team. Leoncio Medallo, Adoni Di San Jun Purgatorio, Ara sa Carpio Akem at Angaro Macchul Malinis, Angelo Mequerante, Marianne Lumabas, Xander Dalido, si Glenn Ray Roluna sa Misamis News Network. Ako si Dazzle Lumatikson, daghang salamat. Kanunay Asenso Osamis, Padayon Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental, Asenso Pinoy.